nagpadayon kita sa pagkamauswagon nga katilingban, diin na ipatas na oportunidad para sa tanan. Matagayuda nga nagtabang ka nato, isip usa ka tilingban na nag-abri sa mga putahan sa pagpalambo sa panglawas, nutrisyon o edukasyon. Nga dili angay usik-usikan o gamiton kini alang sa kaayuhan sa katilingban. Sama sa buyok, kung husto ang proseso, mas mudaghan ang mga oportunidad o kaayuhan nga moabot sa kinabuhi, pamilya o komunidad. Sa walay angay kabalakan, basta naa sa atong saktong dalan, kay si San Nicolas de Tolentino dili kita biyaan. Ako si Erlinda Quiñones Piedad, Mayor sa Malabuyok. Alina mo, magbuyok na kita dinhi sa lungsod sa Malabuyok. Contingent number 13 para sa Buyok Festival. Malabuyok! Buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok. Sa ulugon ta ang kaaming ka, sa kinahiyahan ka. Pasalamat sa tanang grasya, o Malabuyok, mabuhi ka. Dali na mahudya ka ta, kitang tanan magdungan musinggit ta. Sayaw ta, buyok, kasa sa kalitas ang buyok, atong pag-aampingan, magkahiusan ang magsahulog ang tanan. Dahil nahigala sayawon ta, ang buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok. Sukat pa sa katigulangan nung hangtod na karoon, kung sa kaabot na sa bunga mo, buyok-buyok ang mga sanga. O Malabuyok, pag-usipang sa adlaw sa ulugon ka. Sayaw ta, buyok, kasa sa kalitas ang buyok, atong pag-aampingan, magkahiusan ang magsaulog ang tanan. Dahil nahigala sayawon ta, ang buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok, buyok sa Malabuyok. San Nicolas de